Usa ka Korean national ang namatay ug laing duha ka mga kaubang Koreano ay nadakpan sa kapulisan human giingong nanulis sa laing Koreano nga biktima sulod sa usa ka high-end subdivision sa barangay Manila, Dakbayan sa Sugbo. Samtang usa ka pulis ang nasamdan human nisukol ang usa sa mga suspitsadong Korean national. Sayra nato ang detalye nining report. Gidala sa Mabolo Police Station ang duha ka mga Korean nationals nga nalambigit sa pagpanulis sa kadugo nilang Koreano nga usa ka negosyante ug nag-abang sa usa ka high-end subdivision. Nakalas-usab ang laing Koreano nga kauban nila sa pagpanulis pasado alas 9 kagabi. Unang girespondihan ang alarma sa mga personnel sa Regional Intelligence Division, SWAT, CIU ug Mabolo Police Station ug nasuta nga usa ka pagpanulis ang nahitabo. Misukol matod pa ang usa sa mga suspek kinsa una nakapusil sa usa sa mga pulis nga miresponde og anak karon sa ospital og layo na sa kakuyaw ang kahimtang. Naabtan na to no nga kaning mga suspitsado nga mga Korean national didto sa sud sa balay ani nga biktima nga usa pod ka Korean national unya mo to pag-abot na to didto ato silang hangyo nga mo surrender pero wagid sila mo sukod so nahitabo tong usa ka shootout. Samtang na-recover gikan sa mga suspek ang salapi nga mokapin sa 200,000 pesos ug mga alahas lakip na ang relo nga musumada sa 23 milyones pesos. Posible matod pa nga gipanid-an ang daan sa mga suspek ang kaubang Koreano nga targets nga biktimahon sa krimen. Nagpadayon pa hinoon ang investigasyon sa Mabolo Police Station sa posibilidad nga konektado ang mga suspek sa ubang grupo nga naglihok sa nasod. Ongoing pa man ang atong investigation karon ato pang gisubay kung kani sila mga business partner ba or nabas like kaila diri kaning suspek o kaning biktima. Gikuhaan sa balitang bisdak ug sign ang duha ka mga suspek apan wa sila motingong. Gikatakdang pasakarong kasong robbery ug frustrated murder ang mga suspitsadong Koreano. Kauban si Godfrey Relian ako si Alan Domingo. Balitang bisdak.